Hello mga ka-listeners, maayong hapon. Alas 5 na, hapit na alas 6. So pauli na ko gikan ng ngahoy, no? Ngahoy ta mga ka-listeners kay mura nitong lingaw. Mura na ako ang lingaw dayo. O pasensya kay wata ka-upload gahapon. Wasad ta ka-upload karon paningkamutan maka-upload ta. So tungod lagi kay napi langanin ko sa kanang ako'y ka-chargean ba yan na mga kalisino, no? So ay power ba akong solar nga napalit kaya di man sad makapuno gud og cellphone. So alanganin kayo ko kay lisod kayo, no? Mo to ang ako ang power bank ang ipada sa akong manghod kay para ma-charge ba. So di lalim kay may kuryente ba mo ni nakalisod na ron kay wala mo kung balik dito sa ilakuan gud kay kuan lagi sig kuan ko sila sinasabi problema tay nga na dya mo si tong gipalong-palungan kog suga sa niya mo nang ano kung balik mo na ngayo pasinsan no nga wala ta ka-upload na mga pila ka adlaw nga ta ka-upload. Pero karon inyo mabati ng drama nga way hilakay kay mao ninyo ang gisigigig request ba, no? So ako ning lugaran karon ang inyong drama nga gi-request way hilakay, no? So na inyo namang napaminaw ang Dungkoy Pusoy, no? Part 1. So ato po na segunda kining way hilakay nga drama. Nya di na ta mo upload sa bagong haon, no? Gato katong nakasulti man ko inyo mo upload tag bagong haon. Di na lang. Kay naano na sa laing channel ang bagong haon, no? Unya pait sa tuwag ni. Murag makasubo sa gamay kay imbis primero ako matay mo upload sa kanang pulis na maribel ang awit sa lilo ba, no? Pero giunhan naman ko, so makasubok ay palandungon kay imbis kay ako mo upload ng puli, giunhan ako sa lain. Nya karon ang pulis sa ayay mapriso ka, imbis kay ako mo upload na, siyempre ang ahong star kay patasaon man. Karon kinana may nag-una, duha ka buok channel gauna ron, so ako'y nailugan ang pwesto. Nailugan ang pwesto sa pag-upload sa mga drama, no? Kaya tungod ani mga bagong uploader karon ba, no? So tay mahimo mga ka-listener, no? Diri na lang tas mga daan nga drama kay man tay mahimo ani kay magkabanggaan man kay giunhan naman ko sa mga nag-upload og mugbo ba. Pasagdan na lang ako ning mag-upload og mugbo karon, no? Paminaw lang mo sila ha mga ka-listener, no? Sa mga uploader og mga mugbo nga drama kay kabalo kung gituyo nila na mag-upload sila og minugbo kay para dili sila maunhan ba kay siyempre kay balo man sila nga tagpito ni ako So awahay kay ko buot sabto, no? Kay tinag-as man nya sila minugbo gituyo nila ng minugbo kay aron dili maunhan. Matay mahimo, no? Mga ka-listener, wakoy mahimo kay giunhan naman ko. So di na lang ko mo-upload, lain na lang akong i-upload kay likay lagi ko sa reels content lagi kay pareha gud ni parehami ni amiga drama ba, no? Likay may ni magkapariha na kami duha magsabot-sabot mi kay mag-upload man is mga daan sabot-sabot mi og mo-upload ba ko or dili kay siya mo-upload din ano sabot-sabot kami ni amiga drama, no? So sa pagkakaroon kami duha ang nagsabot-sabot kay sa una kami mutong Gios karon kami duha ng amigo ang magsabot-sabot og sa mga daan nga drama mo yung mga upload sa mga bag-o karon kay na may bagong uploader gipangunha naman may sa mga samot ani mga bag-o ron kay abte kayo mo upload kini pag-upload nila mangod mo abtek sila kay walay pagkuha sa copyright ba dito nila ha. Pero madelay talaga po natanan na nilang mga upload ron kay nag-apply nila monetization ana copyright man nya reuse content, no? So makuan gyapon na ma-delete gyapon na nila pohon. Gawas lang atong naay maayo nga ning himo gid og kanang edit kanang mga bag-o nga vlog kanang mga bag-o nga kanang uploader ron nga kamao sila mo edit, no? Ma-approve na sila pareha ni kuan pareha ni palami ay drama. So night chance siya nga ma-approvean kay
kamaom siya no, kamaom siya mo edit nga nag-vlog pud siya. Si kuan pod si ambot lang sa uban no kay wa man nagpakitag naong ni uban nga uploader no. Pero depende po silang style, kung silang style ma-approvean siya po na sa YouTube no, kung makakita ang YouTube ug ga-import ni nga mong channel no, paragod sa kang DJ Andre no, monetize man bisag wala makita yang itsura no. So tungod na kay nasa diskarte pod bang iyahan kaugalingon no. So kato mga bagong uploader maghimo og diskarte no nga wala sa ubang channel para ma-approvean mo. Man akong tambag no. So dapat maghimo og kaugalingon nga style no sa pag-edit o pag-upload no. Kay para dili gid maingon dili makaingon ang YouTube ang gaya-gaya man butan to lang style nako kuan sa style nako sa pag-edit ug sa pagkuan nako no sundugon sa uban magkaparihan man pod. Pero no lahi matag istorya no diskarte na nato ni usaon nato ni para makuan ta okay. So mo to mga listeners no. So di na lang ako tason ako ang istorya kay taas-taas na pod no intro. Pauli na ko hapon na. So di na ta maglangan paminawan niyo ang part 1 sa Why Hilakay. Okay. Daniel Agoncillo, alias Pretty Boy. Laya ka na. RMN Drama presents Kining Sugilano. Kung hari ka sa brigada, binhi sa kawas. Pilit! Tungod kay kami ang giilang hari din Dapita. Nita ka sa among teritoryo! Ganun pa po sa kong kagalingon. Di na ko gustong mabalik pa sa kong pagkako. Daniel, utang buot. Ayaw silang paminawa. Gusto na kong magmalinaon. Apan nga nung ipatay man nila ang tao nga mahal ko kayo. Gusto ba nila makita kung unsa ko kabangis? Sa matag kini sa pailo, mualis ngaw ang kainit sa nagbagang kayurot. Hangtod ng murugwa ang nagdilaab ng panibalos. Mga igsuon, sa Mateo 5, versikulo 44, ang Ginoo nag-ingon, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa... Ikaw na sa mong pagpakaroon ingon, Mateo. Daniel! Ang pala ang kasulatan na ingon. Ayaw ko suway sa talas! Daniel! Ayaw kong patiya! Maluoy ka! Pasaylo ako! Pasaylo ako! Why hilakay! Mga matay! Mga matay! Why hilakay! Mga matay! Mga matay! Ang tao kumottan sa impaylo. Dili na makamang muhilak. Buhok na trig kamatay! Why hilakay! Mga matay! Mga matay! Why hilakay! Mga matay! Mga matay! Music and special effects, Julie Vincent. O karong mahigala, sugran ta ang unang anib ni bagutang Sugilanon. Why hilakay, mga matay, mga matay! Sa pagsugod ng Sugilanon, atong ilabay ang isina sa usa ka kumbinto, diin mag-alagal si Father Miguel, ang kura paruko sa lungsod sa San Jose. Padre Miguel. Rosario. Padre, ako na limpyo din he. Hapit naman ko mahuman sa pagpanghugas sa mga plato. Sige lang, Rosario. Tiwasalan pang gibuhat nimo. Ako na lang gani. Gusto sa kumalimpyo din he. Padre Miguel, nakabantay lagi ko nimo, Padre. Murag ganahan kay kadinhing Dapita. Murag pirmita kang makita, murag anhi ka pirmi mag-standby kung way misa. Abi nimo, Rosario. Kining Dapita sa kumbento, mao kini kanunay na mong istambayan ni Daniel. Anhimi din permi, mag-istorya. O malingaw ko, basta si Daniel ang kauban ako din Kinsa man ang Daniel, Padre? Si Daniel ang akong sakristan kaniyadto. Buotan nga pagkabata si Daniel. Pero, makaluluoy lang bata. Nga naman, Padre?
Buwag na ang iyang inahan o amahan. Gibiyaan sila sa iyang amahan. Ang iyang inahan na lang ang nag-atiman niya. Unya, ngano nakaingon ka man dre nga makaluluoy ka ng bataa? May laing ikapuyo ang iyang inahan. Si Dadoy. Salbahis kayo. Kulatado siya. Ughasta pa ang iyang inahan kanunang mabunog. Uy, kaluoy ko di ay. Unya, kumusta naman ron ang bataa dre? Labing siguro, dako na siya. Dako na si Daniel. O, hain man na siya ron dre? Anaa sa bilangguan. Daniel! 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 Si Toro sa panta! Nagwala! Gano'n naman sa ito? Hey, umam ko siya dalaw mga pila na kabuan. Maunang nagwala. At tuwa, Daniel! Kamawa mo! Kamawa mo! Bakit kaya mo sumusuko? Kamawa mo! Kamawa mo! Ay! Suko-suko na! Huwag ko'y labot! Kaya sa may masuko! Isang presidente ba? Ang paligid na po yan! Silip! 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 Doon mo! Doon mo! Doon mo! Pagamatay doon! Doon mo! Ikot! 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 Kamatay mo! Ikot! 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 Wala ka man yung puyok! Ikot! Basta na yan! Patay ka! Ikot! Gusto ko! Piti boy! Sa'yo problema ni mo to. Kukukukukukuan! Sikalaw, nagwala siya. Buhay ninyo siya. Patay ka rin, Toro sa kanta. Piti boy! Piti boy! Pasiluan ako! Nagalitan ako! Pasiluan ako! Pasiluan ako, Piti boy! Nahibaw ka na kung sa patakaran ko din sa bilangguan. Daniel! Pasiluan ako! Pasiluan taon ko, Daniel! Huwag hilakay. Mga matay, mga matay. Ngano na preso man siya, padre? Sa nag-edad nag-18 si Daniel, di ay higayon nga gikulata siya siyang ama-ama. Ang botog sa hinungdan. Wala gid siya. Wala siya mapakita pagsukol. Igura sa paghilak si Daniel. Pero sa diyan nakita niya nga ang iyang inahan si Sipa gikulata sa iyang kapuyo, ang ama-ama ni Daniel. Dinhi napanglimutan siya. Iyang nadunggap si Dadoy ug napatay. Buotan si Daniel, pero nakasa siya, nagkapatay. Wa na mo makita niya, padre. Sa dayang gibalhin na siya sa New Bilibid Prison sa Munting Lupa, wa na may magkita pa. Ambot o buhi pa baka siya. Padre Miguel? Hmm. Naa si Mayor. Nangita ni mo. Ni anasad ning demonyo. Arion ko na, Rosario. Sige, padre. To di at di mirig masnak si Mayor, ha, Rosario? Padre. Lagot tayo ko nang. Ngano man? Chansing kayo, Mayura. Manghikap tayo sa kamot. Bastos ra ba kaayo? Gihapak akong lubot. Ikaw ra? Gihapak man gani ko nga guwang-guwang na ko. Ikaw pa ka nga batanon pa. Manyakis matingali ng Mayura. Padre Miguel! Kumusta? Unsay akong giikaalagan, Mayor. Padre, may nakasulti magod na ako nga gubaon na kuno kayo ang mga lingkuranan sa simbahan na to dinhi. Maumidali rin ko sa pag-anhi. Aron sa pagsusi, kung unsa kini katinuod. Wa ka magsimba-simba, Mayor. Wa ka mahibaw. Kuan. Busy lang kayo ko, Padre. Hibaw ka ng usa kita ka, Mayor. Daghan kayong mga imbitasyon. Ug lisod ng balibaran kay akong sa mamahimong bati alang nila. Mayor, atagi sa gamayng panahon ang Ginoo. Matag Domingo ra iyang gipangayo. Maubitaw nga mamawi ko, Padre. Ayun ka malaka. Kanang mga bangko na to diya sa simbahan, ako kang pailisan og bag-o. Bag-uho na. Pila may gasto, ana, ha?
Maora ni tananan? Oo, Inday. Ako na lang hatod anak nila dito. Ako na lang na. Ay, ako na lang. Kay basig matripan ka pa adtong manyakis nga mayor. Naar pang asawa adto. Naa ang asawa niya na? Tuwa sa auto, nagpaabot. Iyaran ba di kayo ng kuyog niya diha? Mao ba na? Nala, sige, biyaan ta sa kadiya, ha? Ihatod ko ng ilang snacks. Diha ka lang. Mahadlok naman ko anong mayura. Salbahis na ba kayog na? Mura creepist. Ayaw ka bala ka, padre. Ugma na yun. Ipa-deliver ko ang mga bangko. O niya, papintalan ta sa ka ng mga bongbong sa simbahan kay murag karaan na kayong tanahon. Ayaw na lang, Mayor. Kami na bahala, anak. Mananghid pa ko sa among kadagkuan. Padre, sir, di ara ang inyong snacks. Salamat kayo, Rosario. Mayor, snacks una. Kinsa ba imong kauban? Pasutla sila. Ay, tuwa si Lourdes sa auto. Pero sige lang. Busog man sa to. Actually, gikan pa mi sa imbitasyon. Unya karong gabi na sa ilaing nang imbitar. Adto kami papalihaponon. Mao nga, padre, salamat na lang. Oh, sige ha. Dili lang kami magdugay. Basta kay mauna to. Ako ray bahala sa mga lingkuranan. Bag-uhon ta na. May sulti ko nimo. Saan na baloy? Ang grupo sa Sputnik ug bahala nagang nagplano nga magrayot. Bitaw pikoy. Mulay ho nila. Kunya, kung sa may hinungdan nga mag-riot man sila. Ang pagahimo nilang rayot agig pagprotesta sa bagong patakaran ni Warden. Nawa ko na ibasudlon nga dalaw. Unsa man Daniel? Musalmo ta. Muapil ta sa rayot. Unsa man, Pretty Boy? Paabot ang bisig mong signal. Ready na itong mga tao. Sulti dayon. Kay tigbawon ko dayon ng atong mga tao. Unsa man? Muapil ta dili. Sulti. Dili. Aw, sige. Akong ingno ng mga bata na to. Kusa, ginasabutan na mong tanan ng mayor sa brigada. Nga mo himo og rayot. Kamu lang nga mong ipaabot. Sama na, di mo mapil. Sa unsang rason nga muhimo man kamong grayot. Tungod lang sa pagbawal na sa mga dalaw. Nahibaw ba mo sa rason nga nung gibawal na ang pagdalaw sa mga bisita? Tungod lagi hapon na to. Daghan nagdasakpan ang mga gwardya nga dunay mo palusot o mga illegal nga druga. Gikan sa mga dalaw. Busa angay lang nga buhaton ka na nila. Usara nga mong tuyo ni mo, Kusa. Muapil ba mo o dili? Gikasubo ko. Dili mo indra. Dili mo indra nga mong grupo. Pero kusa, kinahanglan makiusa ta. Usugot ka nga wali mo dalaw na to. May mo bag makigsulti una ko sa Warden. Una ka na ninyo buhaton. Isumbong minimo. Wa ko'y planong umuhimo na. Kaya dili ko traidor sa kong naraw. Huwag ilabi na ninyo nga kauban ako mga piniriso. Kung buhato na ninyo, bahala mo. Pero akong tambag ninyo, kung buhato na ninyo, musamutan ka na ko ang problema. Posible nga doon na hinoy kinabuhi makalas. Usa ato ka ng likayan kung mahimo. Unahon-una na to ang pagpakigsulti sa Warden. Muhangyo na. Uyang dili mo sugot. Kamu na'y bahala kung sa'y sunod ninyong buhaton. Basta kami, dili may mumintra na. Tagayon ako ninyong higayon ng pagkigsulti sa Warden. Suod lang. Abli na. May kadlaw, Warden. Oh, Daniel. Adelaide. Suod. Suod gani. O, isira ka ng pultahan. Unsa ito yung Daniel? Warden, sir, mangutana lang unta ko. Kung nganong gihimo ni mo kining bagong bahod. Daghan ang supa ka ni Warden. Oh, Daniel. Usa sa rason nga nung gibuhat ko kini. Dili aron sa pagpigot ninyo. Nahibaw kong maor niya inyong kalipay. Nga duaon mo sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Pero,
gumikan sa among nadiskubrihan nga daghan ang mga dalaw nga mopalusot. O hinungdan nga gibuhat ko kini. Nahibaw ko, sir. Pero dili ka na mo angin buhaton. Magkabugna lang ka kong kagubotin sa munti. O sa may angin akong buhaton. Mangutan na ko nimo. Pasagdan ko ba lang di ay nga magpadayon ang mga ingon nining illegal? Ako mo'y mabaga ba ni Daniel? Ako may warden din sa prisuhan. Busa, kinahanglan mo himo kong aksyon. Yes, sir. Sakto man na. Pero kanang mga illegal nga imong gingon. Buhat ka na sa pipilalang ka mga binilanggo. Unsaon naman ang awa maghimo ini? Dili ba unfair kayo sa mga nagtinarong nga mga piniriso? Ang mga binilanggo nga matinud-anon nga nagtuman sa imong kamanduan ni Bilibid. Sir, mahangyo ko. Ayaw kini ninyong buhata. Hinoon, pahugti pa ang pagbantay sa mga tao ang mga dalaw. Ugod kinsa tumasakpan, silutin ninyo. Labi na katong piniriso nga maoy giduaw atong middalaw nga may da mga illegal. Oh, Sir, nahadlo ko. Kung ipadayon ba na ninyo, magrebildi ang mga tao din sa Bilibid. Ug dako na niya ang problema kung doon na nagkinabuhi nga makalas. Tungod lang sa mga balaod. Sir, kadaghan na mo nga ni, nagbinutan na. o sige. Hatagan ka karon sa imong gusto. Tapangin lang ko, Daniel. Ay kabala ka, sir. Magkiksulti ko sa ubang mga mayori sa brigada. Pasabton ko sila. Ug salamat sa imong pagpaminaw sa mong hangyo. Daniel, yan ang mga mayor sa brigada. Makiksulti ka man kanila. Oo, bali. Kinalang mapugnan ko sila silang pagkabuhatan. Pasudla dire sa atong brigada. Usa na, Daniel. Sa ipong super din. Payog resulta nga akong magpakiksulti kong warden. Naminaw siya na ako. Ug ipasabot ko siya sa mamahimong resulta sa bago niya balahod. Paminaw mo. Gilibkas na ni warden ang balahod nga magbawal sa mga dalaw. Isugot na siya nga ibalik. Pero kinahanglan mo ko pirarta. Kamu mga mayores, kamu mag-ihari sa inyong silda, sa inyong brigada. Disiplinaha pag-ayo inyong mga tao. Kung kinsa sa inyong mga tao nga dunay dalaw nga muhimog mga binuang, muhimog palusot sa mga illegal nga butang, silutin ninyo. Kinahanglan nga mutagam ang maong tao nga muhimo ini. Amo na buhaton, Daniel. Mayo kay naminos warden. Maminaw siya basta pasabto nagmayo. May nang pagkabutang na ito din eh. Gipaminaw na nila ang itong tingog. Dili parehas sa itong yaging warden. Napulos ang pangwarta ang nagyunaw na. Bago ka na nga itong warden. Pila pa lang sa kabuan. Daghan na siyang nahimong kayuhan alang sa mga binilanggo. Busa ato sa tabangan, atong suportahan para sa itong kayuhan. Salamat taon nga, gibalik niya. Dalaw. Salamat. Muna angay na itong buhaton. Sa sunod, di ta magdali-dali sa paghukom. Kinahanglan nga magkiksultiyo na ta. Mahangyo. Kay mga binalanggo ta. Ug magpasalamat ta kay ang atong warden. Maminaw na to. Nagkisnabot ba ta? Ako sa. Bas kang bilibagin ako ni mo, Daniel, uy. Napug nga ni mo ang dako untang kagubot nga mahitabo. Dili ko gusto nga mapunan pa ang mga kaso sa mga binilanggo. Kitang tanan din Baloy. May kahigayunan pa nga makagawas din eh. Bisan pag ang imong kaso reklusyon perpetua. May kahigayunan pa nga makagawas ka din eh. Basta magbinutan ka lang. Doon na tayo ahinsa sa atong gobyerno nga makatabang sa mga dakog silot. Nga mao ang The Parole and Probation Administration. Diin ubo sa Department of Justice. Mutabang sila nato nga gusto mag-usab o magbag-os kinabuhi. Pag binutan lang Baloy, aron maka-apply ka og probation o dili ba parole. Eh, ikaw day ba, Daniel? Wala ka ma-apply na. Di na ko pwede na Baloy. Sobrang nas minimo mga akong serbisyo din Monte. Ug hapit ako makalaya. Ang maka-apply na katulang dunay kasong reklusyon perpetua. Nga nakaserbisyo nagminimum siyang silot. Maka-apply sa probation o dili ba parole. Basta magbinutan ka lang sa imong pagserbisyo sa imong sa. Dako ba kay kagkahigayunan nga makagawas ka og manginabuhing gawas nun. Mo kanay timani Baloy. Unsa, Mateo? Mo ganay akong gisuan ni Padre Miguel. Ako'y mo gasto sa mga lingkuranan sa simbahan. Unya, papintalan ko ang mga bungbong sa simbahan. Nayabag naman ka, Mateo, eh.
Nag-usik-usik ka man lang sa kwarta. Ay, kanimo, Lourdes. Nagtuo ka sa diay nga tumanon ko ka na, ha? Kanang kwarta nga kong gamiton, ana. Ipusta ko na sa derby. Mutubo pa na. Aw, lagi. Kadaghan na nila kwarta sa simbahan. Asam na nilang koleksyon kada misa. Kaduha pa manggani na sila mangulikta. Ikaw ba? Kainit man ni mo, oo. Saman? Pildin sa tingali kas madyong, no? Da, 5,000 ra, oy. May magparihas ta nimo. Gamay rang 50,000 nga mapildis derbe. Ayaw na lang initin na unsa ka ba? Initan pa man nimo. Wa ra bagyog ko manghilabot ang imong madyong niya. Sige na, sige na. Mulakaw kog balik. Asa naman sad ka? Mapagani pag-abot na to, mulakaw na sad ka? Magkita mi si congressman. Naami sabot. Pasi ko sa buta, ha? Ikaw ra ba butakal kay kang dako? Usay butakal, oy. Ikaw ba pataka ka man lang? Ingna lang. Hangod ka babae do. Bisag tindirag lamas merkado, basta puting paa na ginuto nimo. Saba niya, oy. Ha? Harin ako. Ikaw ba basig mulakaw sa kag imo, ha? Kay asa man kuno ko? Ani ra magkusbay? Mag-Bible study man meron. Bible study. Unya ni ka human Bible study, madyong dayon. Ay pagbuot. Bili. Si Mayor kaya padung. Bili. Mayor, may lakaw taron? Magkita mig si congressman. Kining Mayor, nakabasa ka ning niya sa newspaper? Nga naman. Unsa may balita diha? Ang imong kontra sa politika, si Toribio, nagpa-preskon. Kibirahan man ka, Mayor. Ngita tingalig pahilumon ko ning kanahan ay. Agad lang din mo, Mayor. Unya na. Tana sa sakinan. Padre, mutuo ka sa gisulti atong Mayor Mateo? Nga siya mo kasto sa mga lingkuranan din sa simbahan? Oo, Padre. Ingon siya, ugma dayon. Wa man lagi may abot ng mga bagong lingkuranan. Ay, di na lang tamo salig adto. Gitando pa lang to. Pero, wa ko'y pagtuo nga tinudon niya iyang gisulti. Kabut-buton sa anang mayora, oy. May lang pasalig. Ay, anak yun ng ubang politiko. Aw, tuod, asa man si Kano? Nang limpyo to sa sakyanan, Padre. Ako lang arion. Kay may atuom ni Kadiyot. O, doon na gani mangita na ako. Yung na nga ato pa'y giadto sa Pikas Lungsod, ha? Padre. Sige. Ay, binakog tinuod tong gisulti sa mayor da. Daan pagid lagi ko. Haskang butbutan na gid aning mayora. Nakadaog oroy ning kanahan. Nang Rosario? Day. Asa to si Padre Miguel? May atuon ko no sila sa Pikas Lungsod. Nga naman unta day Sara? Nang, muuliw na ko sa amo. Kigilantan na ba to si nanay pagbiya na ako? Ina lang palihog si Padre Miguel, ha? Uy, wala sa unta kamuan, he. Ayaw tong bihai imong nanay, day. Sige lakaw, uli asa to. Gihilantan man ka di ay to. Sige nang, aris ako. Mubalik lang ko dayon kung ma-okay na si nanay. Naunsa ka si nanay. Wala ba ko kabalik dayon sa bahay? Hinoon, ipatumar ko man to daan og tambal pagbiya na ako. Basig nahawasan na tingali to. Pero klaro ko lang una to. Siya ba yung taong tong usa sa bahay? Ang mga tao sa mayor. Inday! Asa ka man, ha? Sakay dali! Naadi ay ang mayor. Ya, saman. Ha? Miss, pasak yung broadcast, Mayor. Sakay dire, dali na. Ayaw na lang. Anak raman diha. Dool naman lang. O niya, di lang ka mo sakay? Ayaw na lang. Salamat na lang. Di lang kuno siya mo sakay, Mayor. Nahala, sige. Ngari na lang ni, ha? Sige, larga. Kuyawan ako eh. Abi na kung unsa nila ng tuyo na. Magdali ko. Kuyawan ang babae. Bili pa. Hanggaw ka gyud, Billy. Wan lang gini mo ligsi.
Sayang kayo, Mayor. Lami ra ba itong bayana? Lami sa bitaw. Puti ra magbatiis. Wa inon nato maila-ila da. Usa bitaw to sa katabang sa simbahan, Mayor. Uy, mao ba? Naato siya sa simbahan mag-alagad? Maldito kini si Padre Miguel da. Wag magsulti na ako nga doon na siya'y alaga nga guwapa. Kanahan pariya. Karon ka lang. Nay? Nay Lagring? Ay, di anak ko sa kusina, anak. Nay, nagunsa man ka din sa kusina. Ay, nag-init lang kong tubig. Uy. Gusto man gupong muhigop og init nga gatas. Ako na lang, anak, Nay. Pahuway na lang dito. Sige na. Wadi ay may trabaho sa simbahan. Nananghid ako nga muuli, Nay. Kigilantan na ba ka? Ay, okay naman ko. Nahuwasan naman ko sila, anak. Maayo noon, Nay. Sige na, Nay. Balik na lang ato sa imong higdaan. Ako na lang, ani. Kutawan ni Kagatas. Salamat, anak. Pre, katubang imisahan mo patay atong Domingo ba? Silingan ko na mo sa una. Oh, mao ba, kanot? Uri, gitukhang dito siya. Yagahin ako. Katipi noon. Nga, nagtong minter. Kiniklayan pa rin ito, Dre. Katong Daniel nga imong gingon ba? Minter ko to. Unsay mintel? Wala bang ngapil ba og bisyo ng shabu-shabu? Oh, katunong pataa, bisag may pagkasipato, pero buutan ba ya si Daniel? Naluoy lang ko niya itong pataa. Dirito nagdako nako. Nahimo ko itong si Kristan sud sa 3 ka tuig. Tinuo nga nakapatay ito siya, Dre. Oo, kanot. Napuno na lang siya. O nakagwanta sa kasalbahi sa iyang ama-ama. Ambot og magkakita pa pagkahami. Wa na ko'y balita niya, sukat nga nada siya sa munti. Gimingaw na kay ko niya, kanot. Dre. Ayun. Mayor! Nagkakay ng lipay nga. Nabalik ang dalaw. Mao, ay na Mayor. Tinoda, bay Daniel. Lipay kay ng ubang mga piniriso. Ikaw lang yung kuno, nakapabalik sa dalaw. Kung nga pa kuno ka, labing siguro, mag-riot yun doon tato sila. Gibuhat ko lang ang angay, balay. Para sa kalinaw na ito dinis bilangguan. Ug salamat nga naminaw na kong wardin. Samot ang ilang bilib ni mo, bay Daniel. Og, dako sila respeto ni mo. Sige, mupahuay na ko, balay. Hoy! Mupahuay si Mayor. Huwag magsaba-saba, ha? Sa Mateo 19, versikulo 19, tumahod ka sa imong amahan na ginahan, o gigugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kumusta na kas nanay? Dugay na nga wala namin makita. Sukat nga nabalhin ko din eh. Wala siya makaduaw na ko. Siya na lang usap. Unsa na kay iyang kahimtang. Si Padre Miguel, wala ko'y balita niya. Buhay pa pagka si Padre Miguel. Bay Daniel, bay! Si Tupi, nasakpan nga nangawat sa butang pulding. Nanghilabot na siya sa butang hadiliya. Asas Tupi. Nagkailangan ko. Tidak ka pusap. Tidak ka kabayan. Sige, huwag na pusap. Pero permi lang naghapon ang buhaton. Patay ka, Mayor. Pag-amin. Yanas, Daniel. Pag-amin. Patay ka rin, Tupi. Nanas, Mayor. Mayor. Nagkailangan ko. Tidak ka pusap. Tidak ka kabayan. Kapilang mo na kinibuhata, Tupi. Nahibaw ka yun, gandi ko gusto mga ingon ani. Bisaad ka na nako, gandi na musab. Pero mahimo ka lang gihapon. Pagkaluan ako, Mayor. Nausan lang lagi sa'yo. Hindi nagkakamusa, Mayor. Nahibaw ka na kung sa'yo akong balaw din eh. Huwag nahibaw ka na sad. Kung sa'yo may tabo, kung usbon mo pa ang imong gibuhat. Sige. Bitaya ninyo siya, pinatuan. Mayor, pagkaluan ako. Hindi na lagi kamusa. Hindi na lagi, Mayor. Baloy, ambing akong 2x2. Mayor.
Mayroon maluhay ka. Bulon yung mga tumagat. Magkalulag ko na yun. Nagkasa ka, Tupi. Gibaw ka na gusisilo. Sa ikaduhan mong sayop, nakaangkon kag napu hapos sa duspordos. Mayon. Bitaya sa Sriya si pinatuan. Maluhay ka lang kabayan. Maluhay ka bayan. Panapos. Lala, nakaihi sa poros, Tupi. Sige. Tinawag na niyo siya. Tinawag maliksyon ka na ani, Tupi. Sa sunod, kung muhimo ka lang hapon sa mongsa, mauna nang higayon ang putlon ko na ang usan mo kakamot. Patagan para gihapon kang laing higayon. Ginaot na dili mo na kayo subon. Kasabot ka. Mayon. Diyos ko, paselo ako. Papagibuhat ko kini para pagtanton sa mga nakasali ni Bilibid. Ang kunon ko, nga sa mataghampak ko sa kahoy sing lawas, ako mo'y unang kisakitan. Nahibaw kong dili ko ang imuhimo ini. Pero gusto kong mausap na siya. Tabangi siya, Diyos ko. Tabangi kong mausap na ang iyang hiwi na binuhatan. Oh, Day Sara, nabalik ka man lagi na yun, Day. Okay na si nanay dito nang. Ako lang gisusi siya dito. Siya lang magong usa. Uy, walang sa una kamuanhi din, he. Siya ramang kang usa dito. Okay naman nang. Tuoday nang. Kuyawan ako sa pag-uli na ko sa amo eh. Ha? Nga naman? Samtang naglakaw ko pa doon sa amo. Naagian ko sa sakinan sa mayor. Kalit lang lagi nang mihunong sa akong tungod. Uy, hala, unya. Ilaw ta kong pasakyon. Kaihatod ko nila sa amo. Oo niya, nisakay ka. Wa nang uy. Nahadlo ko. Day, may ragyong wa ka mong sakay. Kuya, ug misakay ka pa. Ha? Ayaw pagkumpiyansaan ng mayora, Day. Uy, salbahis kay na. Maayo kay mo pa kairon ingnon nga buutan siya. Pero salbahis na. Pastilan kung misakay ka pa adto. Ambot og asa ka kada doon adto. Nang. Day, sarakon mahimo. Likay yun anang mayora. Maniakis na. Unsa? Ato na tayo kanot. Oh, dali na lagi kaya ka, Dre. Wa dito imong tuyo. Dre? Wa na si Padre Dani. Usiwa na, Dre. Gibalay na sa glaing parokya. Maayo ang tao, ibalhin lang siya og laing parokya. Pero, wa siya gibalhin. Ay mo, Dre, siya, Dre. Patay na kanot. Ha? Kanusalan, Dre? Atong usang simana, Usa ko, Dre. luoy kayo ang iyang kamatayon kanot. Usa mayan ang matyan, Dre. Masakit to si Padidani? Wa ay sakit. Wa siya sakit kanot. Himsog ang panglawas ni Padre Dani. Oh, kung mao, usa man, Dre, ang iyang matyan, Dre. Gipatay siya. Usa? Kinuha ko. Nakita na lang kuno siya sa iyang kwarto sa kumpento nga naligo sa kaugalingon niyang dugo. Binuo ko. Buutan si Padre Dani ug isog nga masulti sa mga tao nga abuso sa ilang katungdanan. Sa iyang misa, di gyud mahitabo nga dili mosulti siya sa mga tao nga adunay hiwi nga mga binuhatan. Ilabi na sa mga nag-alagad sa gobyerno. Mga tao nga nagpahimos sa ilang katungdanan. Kung mao na, Dre, basig usa na sinungdan nga nung gipatay siya. Mao kani akong pagtuo kanot. Kani, Dre, ikaw ra ba, Dre, kung magmisa ka, mutira po ra ba ka usahay sa mga opisyal sa itong lungsod? Labi na sa mga kurakot. Tinuod ka na kanot. Pero kining nahitabo kang Padre Dani, dili kini magkapatalaw nako aron hunungon ko ang paglutos sa mga tao nga mga abusado sa ilang katungdanan.
Wa ko mahadlo kanot. Inoon, nahagit na kog maayo. Padre Miguel. Sige, Billy. Balikan niya ko nyo din niya. Daghan pa kami istoryahan si Congressman. Sige, sir. Tawagin lang ko kung mana mo. Sige. Ayaw lang kayo palayo din niya. Aron dali na mo makabalik, inigtawag na ko. Okay, sir. Ang narmis ni Dahan. Magpabugnaw. Sige. Asa mata magpabugnaw, Billy Boy? Tanha lang tas dool. Karon inig panawag ni Mayor. Dali na tagabalik. Diha rin yung kubilip ni mo. Iso kay ka. Lupig pa na mo komentarista sa radyo. Kung magnisa ka, mutira kita sa... Kadepto ka ko rin. Well, mutira kita sa mga taong badlungos katilingban. Mura sa si kasama nga ni Rupil Banyok. Why kikahadukan? Kamu ang tingog sa kamaturan. Kanot, manghapit sa tag kananan hakan murag gikutom na ko na. Oh, okay rin. Ayaw ka mamili na, Billy Boy. Pasti na guwapa kayo si Bidura di kita. Ako pa. Noon sabi mo. Day. Marika ra. Ano sa inyong orderan, sir? Tagpila inyong babae din, he? Ha? Wa man may baligyan na, sir. Bitaw, tagay bigber dire. 5 lang una ka botilya. Kanang bugnaw kayo, ha? Ya, dalihan palihog, ha? Ala, lain na ni mo, sir. Uy, tangapak makaslupot. Sige na. Dalihan lang palihog. Kamuwang na akong sumabay, Billy Boy. Nakauyon tingaling akong gihapag ang lubot. Kinigbalik ato. Kuuton ko na to. Diha lang tanan ng unahan o gamay kanot. Na ay restaurant diha. Oh, okay rin. Aka na eh. Ano siya? Sige. Sige, lock ng portahan sa sakinan ha kanot. Narabay mga butang diha. Base niya may manghilabot. Wara pa takaswito sa mga tao din eh. Oh, okay. Ngano ka, Belinda? Mura man kagisapot. Naglagot ko anong bagong customer ni Nanods. Mga pastos ka ayo. Ha? Kay ngano man? Yapak ang akong lupot. Uy, ka mga bastos ko dayan ng mga tawhana. Ikaw rin hatod anong order lang, be. Uy, unsa? Uy, di ko, uy. Ako palang lubot ang sunod nilang hapakon. Hoy, sagod mo. Nainangabot nga mga customer o gawasasapan ninyo. Nagtabi mo lang mga anhi. Nay, si Belinda. Gibinastusan na ng mga lalaki. Gihapaki ang lubot. Nang dita, ikaw lang hatod anong ilang mga order ng oy. Kay nga naman ha, hadlo kag hapakunog usab ang imong lubot. Madlo ko lang. Hindi be, asa man ang ilang order be ako'y hatod. Hadlo kun man taghapak-hapak sa lubot. Dili di ka mahadlok hapakon imong lubot dita. Para hapak lang. Isa kumurton pa din nila. Ipagkumot din ako, iiwan ko ni. Be, ang bebe, ako'y hatod. Lingkod diha kanot kay mag-order ta. Usa ba imo? Ikaw lang bahala rin. Makaam ko bisag unsa. Na, wala pa sila baligya din nga bisag unsa. Ha? Wala. Ikaw lang bahala rin. Bisag unsa, basta baboy. Amo gyud ka kanota. Oy. Oy. Ulo lagi ba? Ang mga tao mo na ni Mayor Mateo? Tuod Asa man inyong manager? Ha? Padula? Padula inyong manager? Kasurprise ko na nilagod. Ilan ni teritoryo? Nanong ikaw may nihatod, ha? Asam na itong babae nga siksi? Ay, nahadlok, sir, oy. Kay inyo mang dihapak ang iyang lubot. Umiya, ikaw. Huwag magkamahadok. Pahapak kasi mong lubot? Bisagin niyo pa ng kumuton, sir.
Kainatay! Be! Ibutang na diha nga mong gi-order. Upawa diha! Kabidli ba niyo? Ay, Dili mi gustong tambok! agay, agoy, sir. Sakita sa ninyo manulti, oy. Manghapak mo globot, panghapak lang mo. Ay lang ko ninyo nga ligtambok. Kidili gina na ako madawat. Sakit ra kayo ng komedya, sir, oy. Ay lang ko ninyo tawag tambok. Pues! Pahawa diha, baboy! Sama. Ano sa duha yung mga tawanan rin? Ngayon na, no? Binastusan pa nila babae nga sa bidura, oh. Mga sa duha, gano'n. Ay, ayaw na nagsaba diha kanot. Pasagdinan na sila. Pita, di pala manukulay, kayo pang natahon. Hilom na lang lagi. Sige na, pagpili na diha kung sa imong orderon. Naawaw na, di gani kung kagwanda ro. Piti mang giniro ng mga tawanan ako, bab. Hilom na ba? Sorry, Dre. Naunsa ka dita? Gisapot ko na ra. Giabog ko. Kay dili ko na sila ganahan ako kay tambok. Nya ako giingnan nga ay lang ko nganlig tambok, sir. Sakita sa ninyo manulti, oy. Oy, onya. Giingnan na hinuong ko. Pues, pahawa diha, baboy. Oh, laliman ka na, ha? Mga salbahis yun. Hala, ikay hatudan ng langgi pa ngayong sumsuman na ra. Kamo gyud no. Dili gyud mo makamaong mudag customer. Bebe, ako'y hatod ana. Adto atong usa ka lamisa. May orderon sila. Ay, Biliboy, bawat isa na ang naaspikas lumisa. Nakaila ka na nila, Biliboy. Uy! Ang pare mo na sa lungsod sa San Jose. Nasaag man din, eh? Oh, na tungkol din nga sumsuma, no? Uy, lain mo sa ligato, Biliboy. Sir, niara inyong sumsuman, sir. Pita! Ipapahawa ko man ganitong tambok, bidli kayo. Ipulihan sila ning bawag og suwang. Unsa man ninyo? Matinila namin ninyo mga tiguang? Asa naman ito batanon gwapa, ha? Mauto pa silbiha diri. Bida, oy, tuwad ko na lang may saron. Hindi tuwad! Deta, pagtawag mo pulis. Mga abusado ning mga tawhana. Pagtawag mo pulis. Sabi ni Biliboy! Mamiyala na din niyo, eh! Mamalhita! Wala mo kurtong preso! Di mo na itong teritoryo! Mamalhita ta! Galit siya pa! Bantay lang muna ako, ha? Bantay lang muna ako! Tara mo! Biliboy, tanawas pader na to. Tanaw siya na to. Pader, pasensya na ka, pader, ha? Tanam ka na ako! Papusil ka? Pamusilon turon! Ingna po sila! Ha? Tara, Biliboy. Nanawag na sila pulis na. Ida! Kang abusad ito mga kinim na tawanan. Pita! Abusado ito kayo! Pita yung pangrotahon ako. Ay, kanot. Pasagdinan na to sila. Dali na. Day, among order unya, Day. Day, Sara. Day, sila na ron si Padre Miguel ang miabot. Naa na sila na? Oh, sila na ron. Katong sakyanan nga mihon nung nakailaman ko sa andar sa maong sakyanan ni Padre Miguel. Lakaw, Day, sugata sila dito. Basig may daa sila. Unang. Ikanay bahala na ng sakyanan kanot, ha? Oo, Dre. Iparkay ko lang ni Tarong. Padre Miguel, Sarah. wa may mga dadre? To ay mga pinalit na ko mga sudanon. Si kanot ray mudaan to. Wa ba'y nangita na ko din, eh? Wa man, Dre. Asa mo dahil si Rosario? Tuwa sa kusina, Dre. Bawal lang nga ni Dre. Oh. Limpyuhan naman tong imong kwarto. Sige kay mag-ilis pasad ko. Diyan man di ay mo si Padre Miguel kanot. Ay, dito ni Spikas lungsod. Kay may tuyo siya dito sa pura paruko nga si Padre Dani. Nya, nakita sila? Wa kita. Oh, nga naman sila magkita. Gibalhin na ang pari nga nasahin dito? Gitransfer na di si Padre Dani? Wa, oy.
patay na si Father Danny. Unsa? Pagtarong ka ni diya kanot, oy. Patay na lagi ang Padre Miguel. Suod man kay na sila. Unsa di ay? Patay na di ay si Father Danny. Kailan na mga naparian ng rosaryo? Ha? Kailan mo nang? Ingon ni ana sila kasuod si Padre Miguel ug si Father Danny. Mura sila man nagsuon. Nagkailami si Father Danny kay magsigi mag-anhi. Mubisita ni Padre Miguel. Mao ba? Unsa man ko ni hinungdan kanot? Nagipatay man si Father Danny. Kana ang anak kong mahibaw eh. Ang isulti lang ni Padre Miguel nako nga kadto kuno si Father Danny buutan og isog. Di mahadlok mo atake og politiko. Sa nagbuhat og hiwi nga binuhatan, iya jud kuno na sermonan sa misa. Tinuod yun na kanot. Kay ako, nakasuhito ko adto gamay ni Father Danny. Buutan ug matinabangon si Father Danny. Sama sa kabuutan ni Padre Miguel. Pero isog lang yun kaayo to siya. Basig, mauna hinungdan nga nung gipatay siya. Mao gyud na. Mao bitaw nga murag nabala ka sa kugamay kang Padre Miguel. Kay mubira po na ba nas Padre Miguel inig misa niya? Katulang kongres mga hingwarta kayo, pirmim gitong maigos ang wali. Magampo lang tanan. Kanot, walang untay daotang mahitabo ni Padre Miguel. Kana, mao na, mag-ampo lang kita. Buutan na ba kayo nas Padre Miguel? Kosa, asis bay Daniel. Dito sa kapilya ay, nag-Bible studies sila. Kauban ng mga mayuris o bang silda. Ano naman ko sa? May toyo niya si Warden. Tuwala dito. Sige, ariyon ako. Mao ka na mga igsoon. Ingon anak ta kapinangga sa atong labong makagahom. Ang atong amahan nga tuas langit, mipada sa iyang bugtong anak dinis kalibutan. Aron pagluwas ka natong tanan nga makasasa. Usa ka mabugat nga sangon sa amahan ngadto sa iyang pinanggang anak. Aron lang pagluwas sa mga kasalanan sa iyang mga pinangga nga mga binuhat dinis kalibutan nga maukta. Nagpakamatay ang atong Ginoong Hesus. Nagpalansang siya sa krus tungod sa atong mga sala. Busa angay nato kanang hinuklugan. Angay natong hinulsulan nga dili na magpakasa pag-usab. Kita karon ania din hinining mapait na bilangguan. Naganto sa silot sa tukma sa atong mga nahimo. Ug angay kining mahitabo nato. Kaya nakasaman kita. Apan wa kita pasagdi sa atong Ginoo. May paglaom pa alang kanato. Ayaw ka mo pakawa sa paglaom. Buutan ang Ginoo. Ug dili kita niya pasagdan bisan unsa pakadako sa tungsa nga nahimo. Basta maghinulsol ka lang. Ug dili na magpakasaha pag-usab. Pag binuutan lang, ug tumana ang iyang mga sugo, may ganti ka nga mapaabot gikan sa tung labawng magagahom. Amen? Sige. Sa sunod sa natong schedule ha. Magtapok niya punta. Ug atong sawaan ang mga pulo nga makapabusog alang sa tong kalag. Sige mga igsoon. Bay Daniel. Bay. Oh, Baloy. Wa man gamutambong sa atong Bible study. Ay, matambong unta ko, pero gitawag pa manggug ko sa Warden. Kining bay, patuon ka sa Warden sa iyong opisina. Ha? Nga naman may problema na sab? Oo, ako may bawa na bay. Ato alang, nagpaabot siya mo. Sige, ako aton. Oh, Mateo, niya ka na di ay. Di ba kayo kunugay, Lourdes? Pero, milagro kayo. Nauna ba ko ni mong uli? Diin ka ba di ay, ha? Tana pa man ka, uy. Ibaw ka na siyang nag-prayer meeting, mi. Kuya, huwag ko ninyo mag-prayer meeting. Tibuok adlaw yun. Kami ko mag-prayer meeting, mi. Taas na kayo ng tunga sa adlaw. Nya, dili lang ko ni mo pamadyungon. Mauna diha. Kahinampak biya ni mo. Prayer meeting. Unya inig kahuman, magmadyong. Ayaw ko na paghilas-hilas diha. Ikaw, asa ka man kuno muhuman mag-prayer meeting ninyo, ha? Adto kas buwangan. O di ba, adto kidlap-kidlap nga dunay mga babae mogbo kay sayal nga halos makita ng igot-igot. Saba di ay. Swerte lang ka nga dili ta ka maaktuhan, Mateo. Maaktuhan na gani kang may babae kang gisabak-sabak, bukan ka ginas-o ng bayana. Hastilan! Naunsa ka biya taon, uy! Wala ka panahon ako, Mateo. Tuwa ka lang permis ugalan. Unya ikaw!
May panahon ka ba na ako, ha? Nga og mangita ko nimo, tuwa ka mas majungan, nag-ukay anang gagmayng haloblak. Ang! Kay milakaw ka man. Ang masag magmungha ko nga ni. Ngika ni mo, no? Bulaag ko ako, oy. Na. Dili na ta maglalis, ana. Og, ugma, mangimbita si congressman sa ila. Padoon ko. Ipadako no ka. Na ako'y kurom og maoy. Tanawa na gining babayhana. Pida. Bahala ka sa kinabuhi mo, eh. Billy, Sir, manglakaw ta. Ignang mga tao na to. asa mo ta, sir? Ayan ang pangutan ng litse. Pagdali mo, sa inyong sakinan. Isapot ang akong amo na. Sir? Oh, dali. So, dali. Daniel. Lingkod, Daniel. Sir? Gusto ka bang makagawas, Daniel? Sir? Lahos na sa sunod lungsod. Nag-away mo si ma'am, sir? Mura magagisapot? Animal bayhana. Kusog kay mo tubag-tubag na ko. Nalimot nga mayor ko. Nagtuot tingali sa giganahan pa ko niya. Ha! Wauroy mauwaw man namin sa iyang kagulingon nga yat-yat ni kag bilbil. Dili palang kwartahag kaliwat kini babayhana. Hagbay ko rin gibiyaan. Ano niya, sir? Magpahuwas ka sa imong sapot? Unsa kay maayong ipahuwas sa kalagot, Billy. Sa iyon na, sir. Ikulata lang nagtao nga dunay atraso nimo. May nahuna-hunaan kabag kinsa. Naa, sir. Gusto ka? Among pick-upon? Aron imong kapahimungdan sa imong sapot? Mahimo sa patio na lang nimo. Unsa man, sir? Kuhaon na mo og adto na mo sa atong budiga aron adto dito magtagbaw kag kulata hangtod mamatay. Og mawa na imong sapot. Ha? Sulti lang, si Mateo. Unsa man, sir? Bisag unsaon, buang ka gyud, Billy. Buang ka sa tanang buang. Sige, Kulobe. Suwaya na to kumawa pag yun ang akong sapot. Malintian ka na kung buanga ka kung dili mawa ang sapot ko, ha? Bantay ka lang. Ihatod ka lang una na mo sa itong budiga o ito di ba buda. Di balik na mo. Dana na mo imong duwahan. Malingaw ka lang eh. Wagi, laos budiga. Nakita ko ang imong pag-usab, Daniel. Sa pagbalhin ako din sa Munti Isip Warden, isusi ko dayon ang mga records sa mga binilago. Ug ikaw usa sa akong nasipatan. Pingar mo din, sir. May muna akong makagawas? Makahimo ka sa pag-apply og provision. Dili ka disqualified din dili ba? Wa ka mo apilar. Sir, una sa tanan giangkon ko na nga ako sa ganung apilar pa man ko. Pero sa kwintara na ko, sir, murag dili na ko pwede tingali sa gingon mo. Nga naman. Hapit ako makalaya. Tiwason ko na lang akong sintensya, sir. Gusto na ako nga kung makagawas mong gani ko, wala ko yung naon pa. Nasilbihan na ako nga kusa. O sige. Ang ako unta nga gusto kong makatabang nimo. Pero nalipay sad ko nga mao na imong desisyon. At least makatabang ka pa namo dinhi sa sud. Gitahod ka sa tanang mga binilanggo dinhi. Grabe ang ipakita nimong pagdisiplina nila. Og nahimo mo gyud kana. May nadawat ko mga feedback bahin nimo.
Lahi ka kung okay sa bang mga mayor sa brigada. Ikaw, madool. Masangpit nila sa tanang higayon. Pero og kung maunay mutingog, bisan sa tingog nga kalmado kayo, makita na nila kung unsa ka seryoso ug maunay ilang gikadlukan. Lahi ang imong pagdisiplina. Ang puong takal nga dinhi lang sa sod nako nahibaluan mo'y usa sa ilang gikadlukan. Unsa pa kanang maong takal, ha, Daniel? Ang takal, sir, may usa ka pagdisiplina sa kabinilang ko. Nga milapas sa balao dinis bilangguan. Kinsa ka makalapas makaangkon sa mong silot. Ang takal, diin nakalapas bitayon nga pinatuan. Ug hapsan sa kahon 2x2. Kung pila ka hapos, magdepende ka na sa iyang sa nga nahimo sa sur. Ug kung di mo magwanta, malas, patay kang magbitay nga pinatuan. Naibaw na sila na, sir. Oh, Daniel, magpasalamat ko nimo bahin, ana. Napausabi mo ang sod dinhi sa munti. Daghan ka gihimong mga kausaban. May kapilya mong gitukod. Ug may livelihood mo nga gihimo. Sir, kining tanan namong gihimo. Dili kini mahimo. Kung wasa ang imong suporta. Musa magpasalamat sa binimo, sir. Lahi ka kay sa miyaging warden. Salamat kay sir. Oh. Ay, ka-animal. Kadugay ba nilang bili nga nabalik? Kinsa ka ang giingon nilang akong atraso? Daghan ra bang dunay atraso nako? Animal gid kini si Billy. Mao gitig sugnod kining kanahan. Oh, sila na karon. Sir. Oh. Nadugay man mo, let's say. Gipapaabot ko ninyo dugay. Gipasamot mo lang akong sapot panuwaya ka. Ayun ko ka, sir. Mahuwasan ka karon sa imong sapot. Saan ang gingon mo? Amo pang gipahimutang aron nga dili ka maglisod. Oh. Panuway. Tana. Adto na to. Anya, yes, Mayor. Dira siya, Mayor. Kanang nagbitay nga wanay sinina. Si kinsa ba ni? Wala ka magkailaan niya, sir. Katupit na yung insik nga, bukal kayo nga. Di kagyod ko na makadaog pagka mayor. Kay salbahis kay ka. Kurakot no kay ka. Nalimot ka nga tungod sa imong kalagotan niya, imo siyang gilayog. Mao ba? Kanusa? Katugong nagpriskon ka. Nagpapriskon ka. Mitambong na siya. O dito, bulala kay baba. Nga misulti dito sa mga taga-media. Sama nalimot ka. Paglayog ni mo ani niya, imo pamangganing gipaak yung dunggan, mura kag si Tyson. Husto. Nahinumdum na ko. Si Tausyo ni? Mismo, sir. Si Tausyo. Siyutaw. Kadimungkog. Ikaw di ay nisyo? Siyutaw? Tausyo? As kang buanga. Wa man kang magsulti. Animal. Nagkita na yun na pag-usab, Tausyo. Billy, asa tong bater sa bisbol? Dugay na kung wa na makaduwa og bisbol da. Kuha na, Billy! Oy, kasanahis kayo, Mateo. Ako wahid abot sa imo. Oo. Ikaw na hilabot sa ako. Piskalon, ako na sa hilabot sa imo, ha? Ako sapot man. Ako gusto huwas, ako sapot. Busa ikaw, patay. Usa? Dira ang baseball bat. Ano ba guys, sir? Huwag pa magamit. Para nindot, Tausyo, no? Ako karga una, ha?
Para kondisyon, ha? Para lami hapos ba, ha? Litsi kang insika ka. Tagair kong bato, Billy. Gusto kong makondisyon. Why, problema, Mayor. Di atay da. Tunga ni sa kilo. Padre Miguel, daghan na mga tao nga nanimba, Padre. O greedy na ang tanan alang sa misa, Dre. Sige. Si Sarah. Tuan na sa misahanan, Dre. Nag-una na dito. Nala, sige. Magsugod na ta. Kadiyot lang kay sulog ko ning akong sutana. Masa lagi bati ni mo, Mayor? Saman, kondisyon na? Mura ko gi-charge, Billy. Mura bago kong gi-charge. Sobra ka kondisyon. Siya rog maluya ka dayon sa pagpinuspos mo kang tausyo alias siyo tao. Hanggaw kang dako. Unya, saman, Mayor? Ready ka na mo pasingot? Ready na. Ikaw sa bahis. Mao nga, ako ang supunta sa imo pa eleksyon kani ato. Kaya ikaw sa bahis kayo. Salbahis bito! Nagtuo ka nga dili ko makadaog sa eleksyon? Bisan wa ang imong suporta, ha? Kuanggula ka! Dili pa na mao! Dili na pa! Mga igsoon, sa atong ibanghilyo nag-ingon, kamong mga tawhana nagpasidungog kanako pinagi sa ilang mga ngabel, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Mga igsoon, mao kini sila tigpakaron ingnon, mga tao nga kunuhay mga Diyos nun, kusog mo simba, mga relihiyosong pagkatao, apan sa ilang kahiladman, pulos dautan ang gipanghimo. Mayor, haluoy ba yung tao ni Mr. Tausyo? Ibutoy na magmaya ng naong niyo? Ngay, wasngi namang simo na taon. Ay, Ginoo! Pasaylo aking tawhana sa iyang mga sala. Pasaylo aking tao ni Lord. Pero unsaong dako manigatraso nako. Mao nga ako nalay pasaylo Lord, ha? Pasaylo lang yung taon ko kay Bastion Commander ni. Mao kini sila ang mga nagpakakarnero, apan luyo sa ilang pagkatao, usa di ay kalubo. Mga tao nga mapakita ni mga morag manggiloyon, apan di ay usa kayawanon nga tigpakaron ingnon. Busa ayaw ko mo padaan ini mga tawhana. Daghan na kini dinhi sa atong kalibutan. Mga tao nga mapahimudsanon og nakaila kayo kamo ini nila. Kay sa ilang buhat mailaman ang ilang pagpakaron ingnon. Busa kining mga tawhana gigantihan na kini sila sa Ginoo. Usa ka ganti nga nagpaabot kanila sa hudno. Ang kalayo nga walay pagkapalong, diin adto sila itambog ug maghilak ug magpangagot ang ilang mga ngipon. Mayor, wa na. Midungoy na. Wa na maglihok. Patay na na, Mayor. Wa ako mahuwasi sa kong kalagot, Billy. Wa pa! Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Mayor, kang biliban ako ni mo eh. Imo mga labanan. Unsay nalabanan? Nasubrahan ni mo. Naay, katapusan ni mong bunal sa insect. Murag ni Kirig. Ug pagkahuman, wa na. Deadpool na. Unsa? Napatay gyud nimo, Mayor. Jesus Mariusep. Patay na, Mayor. Wa na maginawa. Binuang kay diha Billy. Taruha ko lobi, basig naginawa pa na. Taruha kay atong tiwasan. Hanggaw biyanin mo. Hanggaw kang dako. Unya-unya, sa na to na yung patayng lawas, Mayor. Ilabay. Nakabati ka. Ilabay. Ang agdad una ni mus inyo. Kuanggol ka man ka. Ilabay na dito sa sapa. Karuha lang ha, nga way makakita ha. Kami na ibahala, Mayor. Nang Rosario, asa day. si Padre na? Ay, ito apay giatiman. Nag-entertain ka diyot. Mga sood sa diya. Bao naman kang Padre Miguel. Nang, kinsa may gitarhan ni Padre sa iyang humili? Aw, og misimba tong mayor nga salbahis, igo kay si Adto. Maayo kay siyang pagkaagtang Adto. Pero, wa man ko kakita nga misimba tong mayor nang. May bog, paman ka. Makasod lang nagsimbahan kung doon ay lodhan sa kasal. Nya, di pa na maminos misa. Magsige pagyuko. Habi na mog na to. Nagsige daig text. Has ang grabiha ng mayura gyud day. Nakadaog uri siya nang no? Ang angog dili kadaog. Nga tikasan man. Mudaog man lag panikas. Kinsay nanikas, Rosario? Oy, pader. Wa, pader ay. Ay, Rosario, bago pa tang nahuman og misa. Kunya, mamaka ka. Ay, pasaylo ako, pader. Ay, naghisgot manggod mi si Sarah bahin sa imong homily. Nangutana man ko niya, Father, kung kinsay giigo nimo sa imong sermon. Unya, naabot ang among istorya sa eleksyon. Nangutana ko niya kung anong nakadaog ng mayora. Ug unya, Mao to, maingon sinang Rosario nga nakadaog kay nanikas man. Mao tinaabtan nimo, Father. Rosario, ato as kanot, tabang ito ninyo hipo sa mga gasa o uban pa mga offerings, ha? Padre. Idako anang uban kanot. Awa ko rin, bahala ng uban nang. Asa si Padre? Ini amning asawa sa mangtas. Nangutana ko ninyo. Asa si Padre Miguel? Nangutan na siya nang. Ha? Oy, nangutana di ay ka, ma'am? Mga bungol mo? Nangutana kong asa si Padre Miguel. Totoo dito. Tos kumbinto, ma'am. Ato ala niya dito. Paganit ako magsulti diri. Gibiyaan din ko. Pagkawag kibatasan. Gugda, ina nga, wapag kamuhuman. Landi ay! Ang picture ni Daniel, bata pa kasi siyang niyatong higayon na. Kumusta na tawag ka siya? Unsar kahi iyang kahimtang dito sa bilangguan. Wa nagkikibalita niya kung naunsa na siya. Buhi pa ba o patay na? Padre Miguel. Mangutana lang ko, Padre. Kinsay imong gipikhan sa imong homily? Kami ba? Kami ba gitirahan ni mo adto? Wa ko'y ginganlan, Lourdes. Kung ado na may maigo ni Adto, katurang mga tao nga may himo og dautan. Kay nga no, mabade inyong mga binuhatan sa imong bana? Unsa? Kaya akusahan ba minimo, Padre? Kuan, nangutan na lang ko. Kay murag, sobra man kayong imong reaksyon. Guilty ka ba? Padre Miguel, kung nagduda ka sa among mga binuhatan, siguro nga doon na kay ebidensya. Kayong mahibaw anis Mateo, labing siguro maglagot to nimo. Busa hinahinayin na imong sinultihan. Kamahay ko ba ang anong simba ko gani? Ay. Awa rin ang naong nga asawas mayro. Nas, kang balditahag dagway. Dili kay maldita lang na not. Panuay pagyud kay ignaw. Ay, sapa nang. Ganyan na si Pangong Linhi. Di ka natingali na siya ditong Padre Miguel. Ha? Narulo? Bugatag si mo do. Ay, sapa. Tanawa mo na ako. Naglibak mo? Alano. Ha?
Mga chismoso. Halan. Kaisog ra. Lano. Kayo kami papaasir, way. Padre, mauto ang asawa sa mayor? Oo. Kaisugo niya. Mura man to gisapot, padre. Nasuko to? Guilty lang sila. Usa sila sa naigo sa akong sermon. Naibaw nag-uunsay mga binuhatan na ng mga tawhana. May giandam ng silot ang Ginoo alang kanila. Wag yun may magtuod rin. Nga may tambong di ay sa misa ang asawa sa mayor. Muna rin, sa kakul rin. Huwag doon ko magnahom. Ay, di man ko na hinimba ng mga tuhan na, God. Pero, pasulti ha, basta ngilingiga mo ragyo, mga religyoso kayo. Murag kadadlaw na aso simbahan. Ay, pasagdali na sila. Iamputan na lang sila nga unta magkaamgo sila sa ilang mga binuhatan ug mag-usab na. Mayor, may lain ba't nalakon? Murag wa pamulurang akong tama, Billy. Wa pa din na mahupas? Murag gusto pa kong malingaw. Sulti lang kung sa'y gusto ni mo, Mayor. Kami rin bahalang mangita. Pangitae ko ninyong babae nga usa ka birhen. Kanang babae nga wa pagyud makatilaw ug unsay hawk. Areglado, Mayor. Sige. Adto ko maghuwat sa Congress House. Adto ko magpaabot, Billy. Nang, nahuman ko naglimpyo ang sala sa kumbento ng ugasta ang kwarto ni Padre Miguel. Ana la sige day. Ako nalay bahala ng ubang gimbuhaton diha. Pauli na lang adto para doon ay kauban sa nanay nimo. Ito na may dagang mga prutas diha pagdaday. Ayaw na lang nang uy. Ay pagdalang gud dadis nanay nimo day. Basig masuko si Padre Miguel na. Masoko hinuon to kung dili ka magdaa. Ay kadiyot ha magputos ko para kang nanay nimo. Oh. Tuan na sila si Billy. Animal ning batuha da. Kadugay bang mulurang sa tama? Murag mitukar na sad ang akong gana sa babae. Kadaghan na ni nang uy. Ay unsaon man sad na nganhinga mga daot na. Pilar gud taon takabuok mga undin higod. Salamat ani nang ha. Adtong Padre Miguel pasalamat day. Sige nang. Adto na ko. Agion lang ako si Padre Miguel. Mananggid ko niya. Sige day. Astam tamong hagbabaya ni ka, sirado marong mga bar. Mayabag mo. Tagaan ninyo si Mayor o babae gikan sa bar. Wa mo kadungog siyang gisulti. Gusto niya kanang wa pa kasuway bisag hawk. Buot ipasabot. Tanang batanon pa. Ya, asam tam ngita na Billy Boy. Ay, daghan. Ay, sama na ay. Kanang naglakaw. Batanon ba kayo? Tuh na. Ya saban. Kana may tunagiton? Saban di ay. Oh, yun na. Murag nakahimungaon ko na babayahan na. Murag nagkakita na ko na niya. Anong inin nyo na bayan na o isakay dayon sa sakyanan? Yun ang tungod. Aw, wala ba? Arigado, Billy Boy. Malas kang bayan na ka. Orya, unong Oh, sige, naog. Ugpog sa ninyo pasakay ang maong babae. Dali! Kinsa mo? Sakay na. Ay! Tama! Hilog mo! Sige na! Sakay! Dali! Larga! Der,
Pader. Tanawa ning pamantalaan. Naa sa headline, Pader, oh. Hindi. Ah. Uy. Si Mr. Tausyo man eh. Nakaila ko ining tawhana. Usan ni siya sa negosyante nga maghatagkan og hinabang para sa mga bata. Gani, usan ni siya sa mitabang natong nani sa simbahan. Kaluoy ana niya, Padre. Murag wa na mahitsura yang naong. Kung wa pa kuno yang ID nga naa sa pitaka, dili gyud kuno siya mailhan nga siya ba di ay na. Tinuod ka na, Rosario. Isa iyang hitsura din his newspaper. Di na gyud maila ang iyang hitsura. Puwerte ng guba. Kaluoy niya, Padre, sa? Ay, murag binuhatan kini sa usa ka panuway. Grabe kay ay iyang pagkamatay. Murag gipaantos og maayo. Una patya. Ay, pagkalisod na gyud sa panahon karon. Dili na gyud ikakumpiyansa. Murag midagsan na din sa kalibutan ang mga sakop sa demonyo. Oh, sige. Berbari siya sebab-sebab, Pak. Ayaw pagsiyagit, ha? Siyagit na karon. Putol ginang dila nimo. Pagbinutan lang. Why daw utang mahitabo nimo? Sabot ka? Nagsabot ka! Good. Dali, kuy na ko. Behave lang, ha? Behave. Ano nili kumasok ko nimo? Nagsabot! Sir? Biar na yung ipangita, sir. Good. Nakakuha ka gyud sa gusto ko da, Billy. Kaila mo kining babayhan na? Nakaila ko sa hitsura, sir. Anak ni sa tag-iya og bikire. Kaysa diyang nangaon mi paan. Diha na siya sa sud sa bikire. Anak niya sa tag-iya og bikire. Maayo. Puti kayog bitiis. Wow. Dali iha. Suod diri. Ayaw kahadlok. Buutan man ko. Buutan kay ko. Basta magbinuutan ka lang sad. Nakasabot. Sige. Biyain mi ninyo, Billy. Huwata lang ko ninyo sa gawas. Okay, Mayor. Tara mo. Dali iha. Sud nga rin. Liboy, ikaw man itong mayor. Kondisyon na kayo. Kondisyon na kayo. Lang. Be, pagkuha mo dito og mainom. Inom ta samtang magpaabot nga mahuman si Mayor. Okay. Okay, Liboy. Sige na, iha. Ayaw ka uwaw. Hubuan na ka na imong piste. Mauwaw ka? Bibi, ako'y hubo, ha? Ayaw, maluoy ka. Ay, dili talaga kaunsaon. Sige na, Bi. Ako'y hubo, ani, Bi. Sige na. Kagiganahan ako. Bibi. Ayaw pagluhag. Bidawi. Wow! Kaputi ni Mugdugan. Kalayo rin sa dughan ni Lourdes. Ang kang Lourdes, murag karsada ng liki. Pero kining imo, murag mag-upang gispalto. Hamis kayo. Mauni akong gipangita. Mana, Liboy? Buga na ni Mayor. Nagbatangon. Naminis kayong babae. Grabe ya. Walag patilawon ta human ni Mayor. Hagyo, Liboy. Tonto. Papusil mo, Mayor? Shit! Wala.
Wa na maglihok ang babae. Hoy! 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 Kainatay! Nagsigda na lang iyang mata. Ug wa na maginhawa. Animal! Oh, wa ko makapugong sa kong gibati. Sa tumang kalalim, natuo ko siya. Pero, okay lang. Nakapahungaw na ko. Pweh! Inatay! Namatay maning kanahan. Pweh! Pagkuha pa mo masumsum na to, oh. Gamaya na sa gikuha ninyo, eh. Ay, Billy Boy! Ikaw sa sabihin, Billy Boy! Billy! Pero, Doon na dire, Litse! Mayor. Tawag Mayor, Gusto niyo habol tong babae. Ug ilabay sa sapa. namatay, Mayor? Ay, napanglimutan ko. Unsaon nga lami naman. Nalimot ko nga natuok din ako siya. Kamu na bahala mo labay, anak. Muna ko ninyo. Magpaabot ko nito sa bahay. Okay, Mayor. Braulio! Kahit lahat sa sakinan. Kang grabe, ha? Nainay kang dumayo, oh. Gibiyaan man lang may sapot. Ay, naghayang pa. Hindi pa lang patay. Kayag yung ekstrahan. Lamir ba kayo? Kay puti? Pero, lainan na sa doy. Nagsika naman lang ng mata ni. Niya, murag, midiwalwal nila. Gituok ba ni? Nay, ready na ning imong para paniud tunay ha. Ako lang kita kuban diri sa lamisa. Ay, sige anak, ako na'y bahala, anak. Ayaw kalimot og kaon aning prutas ha. Ay, o lagi. Sige, ari na ko nay. Sige na, pag-amping. Oh, Rosario? Wa pa si Sarah? Padong na to nga ni Hidre. Magatiman pa manggod na siya sa iyang inahan, God. Mag-andam pa na para sa paniud to sa iyang nanay, Dre. Oh, maabot gani, ingnan nga nangita ko niya, ha? Dre. Hala, sige. Mamin akog music, samtang manglimpyo ko nga ni. Radyo. Dara. May kalas sa dripang sulod nga sunata, ada ang usa ka flash report. Usa ka batanong babae ang nakitang patay diha sa kasagbutan sa barangay Kalumbuyan, sakop sa lungsod sa San Jose. Napalgan kini nga wa na say mga lasay sa buntag, no? O ang maong babae nakitaan nga hubo ug walay sidira o gituhuan nga gilugos kini. Ang maong babae gibanabanag nga muedad og 16 anyos. Sa pagkakaroon wa pa maili ang maong babae, tumikan kay wa kini makuha mga dokumento o mga papilis nga magmatuod sa iya pagkatao. Matod pa sa usa ka saksi nga mo'y nagkakita samtang naglakaw siya og agi sa sagbutan, may nakita siya nga usa ka tawo nga nagbuyod og wa nay sidira. Lapas siya pagduol, usa kini ka babae. Og balik sa itong programa, bagay. Kinuo ko. May lain sang patay ang nakitaan. Usa ko ka babae. Gilugos. May baon ako si Padre Miguel. Ay, nausab na gyud ang lungsod sa San Jose. Kaniya to malinawon ug manambuon kayo ang maong lungsod. Karon, daghan na mga panghitabo nga dili na maayo. Kinsasad kang salbahisa ang nagbuhat anak, Padre sa. Wala laing nagbuhat ana. Mga sakop sa demonyo. Ay, kakuyaw na baya dinis atong dapit, Padre. Uy, wag yun lihok ang mga kapulisan nato nganhi. Wag yun. Padre Miguel? Sarah. Kumusta naman sa nanay nimo, ha? Okay naman, Padre. Ako lang gibinlan og para paniud to niya. Akong gilutuan daan. Dai, Sarah, nakadungog ka karon sa bagong balita dinis ato, dai. Wara ba ko kapaminorong ang radyo ng Rosario? Ka naman unta? Doon na sa ikipatay, dai. Usara ba ka babay? Batanon ra ba kaayo? Mura gilugos. Ginuo ko. Ay, kinsa man ka taon ang naghimuan ni. Kasalbahis, bayat niya in taon. Mao na ipangutana Rosario nga dili pa mahimong tubagon. Kay wa pay nahibaw. Ug kun ado naman, kana kun mosulti ba siya? Kung kinsa ng tawhana ang nagpatay niya. Kinsay gipatay, Padre? Senyor Mateo. Oo. Nganong murag isigaw mo ng inyong mga mata nga nakakita na ako, ha? Sorry na kayo, ha? May diretso lang kong so din, eh. Unsa na abli man gul. Yun na. Unsa ba inyong gipanagsultihan nga murag seryoso man kayo mo? Kuan Mayor,
dili man gud mapugngan nga mabala kami, ilabi na sa mga tao dinhi sa lungsod sa San Jose. Gumikan sa sunod-sunod nga mga panghitabo. Unsa man hitabo ha? Tungod ining patay nga nanghitabo dinhi sa atong lungsod. Ikaw mayor, wa ka ba may bawa ini? Mayor ka gud. Siya ro naman sad. Yun na paragod. Unsay buot mong ipasabot padre? Ako nga mayor, wa magpakabala sa mga panghitabo dinhi sa atong lungsod. Tuan, nanutan na lang ko mayor. Murag lain kayong timplang imong dila da padre. Pero sakto baya sad ka. Wa ko'y kalibutan sa mga panghitabo. Unsaon nga? Busy mangud kayo ko. Unsa may ato nimo mayor? Nahasuroy ka man din sa akong simbahan. Padre Miguel, misulti magod akong asawa bahin sa iyang pagsimba atong usang adlaw. Ug murag may giigo ka sa imong wali. Ako ba gitumbok mo sa imong wali, padre? Mayor, wa ko'y taong kinganlan. Pero kung aduna may maigo sa akong wali, tingali katurang mga tao nga nagbuhat sa ingon. Wa man ka magbuhat og dautan, mayor. Wa, uy. So, wa tingali kay angay ng ikasuko. Mauman gani. Kaya ako magong nahibawan nga murag. Nagpakita sa si Lourdes yung batasan murag dili maayo. Unang may anhi ko. Aron sa pagpangayo og dispensa, padre. Way kaso na, mayor. Nagkasabot kay ko. O may balita di ko nimo, mayor. Busy ka na ba? Unsa man ka na, ha? May gipatay na sa dinhi sa atong lungsod. Usa ka babae, batanon. O mao gilugos o napatya. Wa ka ba mahibawan ni mayor? Atong usang adlaw, usa ka negosyanteng insik ang gipatay. Karon usa na sad ka babae, batanon pa kayo. Gilugos o napatya. Kinsa sa kahay sunod ani mayor? Padre Miguel. Ito na ang mayor, padre. Ngano to siya, padre? May react. Usa tingali sa naigo sa akong wali. Ako sing gibantayan ganiha, padre ba? Mura magnang luspad? Unsa? Murag na uknol siya gamay pagkadungog sa imong gisulti ganiha. Bahin atong gipatay nga insik o katong batanong babae nga gilugos. Basig may kalabutan siya sa panghitabo. Basin, padre. Tay manyakis na ba ng mayura sa tanaw ko? Pero dili maayo nga manghusga ta sa tao nga way igong ebidensya. Pastilan, padre. Kinsa man kataon ang makasumpo aning mga tawhana. Dili na safe kining atong lugar, Padre Miguel da. Ay, hugti lang yun ninyo ang inyong pag-ampo. Ang Ginoo ray nasayod, ug siya ra ang musilot ining mga tawhana. Unsay akong ikalagad ninyo? Sir Warden, usa ko sa mga host sa usa ka programa sa television. Doon ako'y gihandulan nga programa, ang dokumentaris. Niyami, sir, aron sa paghangyo nimo nga kinsa sa imong mga abdilanggo adunay lahi nga kasinatian sa kinabuhi o hamuntang kuhaan sa iyang kaagi. Kana kon ikatugutan nimo, sir? Well, nalipay ko sa inyo pagkaanhi din eh. Okay ra. Tagata mo ko sa kabilanggo nga inyong ma-interview. Usa ka binilanggo nga gitahod o gikurugan sa ubang mga binilanggo dinhi sa maximum security compound. Ako siya patawag. Jack, dali ka na kuya tawana, Jack. Kurog man kunong ubang mga piniriso na. Okay ra ko siya, ikaw si Warden. Huwag rin problema. Sir Jack, may misod. Usa ka inmate, mau nitingali na siya. Misi niya sa usa ka guard. Mano ko na siya. Murag lahi siya sa ubang mga piniriso, Sir Jack. Murag seryoso, tawana. Dili ganik ka mo smile. Nakita ko. Ang iyang tirawan, murag usa ka hait kayo suwab nga mututsim kalawasan. Kakulbari ng tawana, sir. Muna siya pretty boy. Mao na siya si Daniel Agoncillo, alias Pretty Boy. Daniel, siya si Jake Ballesteros, usa ka reporter sa telebisyon. Gusto kanyang ma-interview. Ano sa mano? Okay na ba nimo? Kung sa'yo gusto ni mong may bawan.
Mas mayo tingali Daniel nga adto mo sa sala ni akong office para mayo ang inyong pagkabutang. Kay naarabay mga kamera. Sige Jake, balhin mo ganito. Salamat, sir. Ako si Daniel Agoncillo, 35 panuwigon. Nasintensyahan sa kasong murder. Reklusyon perpetua ang hatol. Sir Daniel, usa mo pakitabo nga nasud ka man din sa bilangguan. Sa nagedad pa ko 14, wala ko'y amahan. Ang ako nalang inahan ang nagitiman ako. May gikapo yung lain ng akong inahan. Sa kabusado. Maldito. Kanunay ko niyang bunugon. Pero dili ko makasukol kay labanan man siya sa kong inahan. Pero sa dihang nakita na akong nag-away sila, ug ang ako ng inahan ang iyang gidapatan. Nawadan ko sa mayong pangununa. Wa ko makagwanta nga nagtanaw sa kong inahan nga wa na mahitsura ang naong. Nang huboy. Nagtabulingit sa dugo ang iyang nagkway. Naghilak ka nagpanawag og tabang. Napanglimutan ko sa kong kagalingon. Nadunggaban ko ang kapuyo sa kong inahan. Ug napatay ko siya. Akong nahibawaan nga gikadukan kanungan ni sa bilangguan. Gitahod. Ikaw ang giilan lang hari din sa munti. Kuno sa ilang pagtanaw na ko, ilar na. Wako pangadaw nga mao kanay mahitabo na ko din sa prisuhan. Dinhi dagang giisog. Dagang buang. Sa pagsuod ko lang anhi. Pag naog lang daan sa sakinan, gibati ko ng kadlok. Tungod kay niya dinhi ang tanang mga kriminal. Tanang matang sa tao nga dawtan. Niya dinhi. Buang lang ang tao nga dili bubati og kahadlok kung masuod ka na dinhi. Tinuod ba sir nga doon nagyapoy gang din sa sud? Oo. Tinuod na. Gihimo na ka ng kultura din sa maximum security compound. Kaniadto pa na. Panahon pa na nila kaniadto ni Asyong Salunga. Nadong putik. Nila ni Bibi Ama. Pero ang kaniadto og karon lahi na. Uso may nakalahi sa kaniadto sa karon sir? Kaniadto kining lugar. Gubot kayo gumikan sa mga gang nga niya sa sud. Halos kadadlaw adunay riot. Magpatay ang masika grupo. So, doon ay gangwar din sa sud? Kaniadto. Pero karon wala. Kung kaniadto ang mga gang mo'y mo pasiugdas kagubot, karon lahi na. Ang mga grupo na mo'y mo palutaw sa kahapsay galinaw dinhi sa mga bilanggo. Matag grupo adunay rules. Makalapas ka adunay silot. Gusto nilang dismantulon ang mga gang dinhi sa sud. Tungod kay mo'y ugat sa kagubot dinhi. Pero sa dihang nakita nila nga nausab na ang dagan sa mga gang. Nakita nila nga dako kinig matabang sa mga jail guard. Maong nagpabilin ang mong grupo. Usa mang gang ang nisasud. O pila sila kabuk? Daghan. Na Sputnik. Sige-sige komando. Bahala na gang. BCJ o Batang City Jail. Ug daghan pa. Na ang BC-45. Usam ng BC-45? Batang Cebu 45. Matag grupo adunay leader. Ug ang mga leader, sila ang husay kung doon ay problema. Kining mangutan ako, sir. Panangitan, doon ay makalapas sa rules. Uso may silot nila. Bilangguon magyapon? Unsaon man nila pagbilanggo, gabinilanggo naman silang daan. Ang piniriso nga makalapas sa balaod din sa sud, makaangko ng silot. Kanang gitawag nilag takal. Takal? Oo. Pahigdaon ka sa bangko nga magkub. Bunalan ka sa kahon 2x2. 5 hapos sa first offense. Kung muusab ka, magkasaha ka gihapon, bitayon ka ng pinatuan. Kung hapsan ka sa kahon 2x2, napu kapos. Kasakit ka na siya, no? Mabuhi pagkatakot mga kilaw na. Ugwa kay swerte, patay ka. Pero kasagaran mabuhi pa. Pero makaihi siya, inighapos sa kahoy. Gusto namin kalinaw din eh. Usa sa among balaod, dili ni mo binastusan ang mga babaeng dalaw. Ug dili mahimong panguyaban ang mga babaeng dalaw. Labi ng asawa siya sa kapiniriso. Gihugtan na mo kini pag-ayo sa tuyo nga malinaw na kininapita. Ang mga leader sa gang, mutamod silang labang leader. Kinsa si sir? Ako. Padre, andam na ang imong sutana.
Salamat, Sarah. Dre, may schedule ta sa Sabado ato sa Pikas Barangay. Fiesta nila, Padre. Salamat sa pagpahibaw, Sarah. Padre, Padre, daghan ng mga tao nga nanimba, Dre. Og naa ang mayor. Uy, milagro di ay nga may tampong og bisa. Gusto tingali na siyang maminaw sa imong wali, Dre. Basig imo niya siyang birahan. Igo gini siya ron. Padre Miguel. Mas mayo hinoon nga naa siya. Base na lang, makonsensya siya sa iyang mga gibuhat. Sige na, ing na sila nga magsugod ata. Padre. Nga nung ni amatas at tubangan ng lingkod, Mateo. Para makakita si Padre Miguel nga niya ta. Nagtambong ta sa iyang misa. Kay basig mo ingon sa siya nga musod lang kong simbahan kung dunay lodhan sa kasal. Nga nung dinhimas naman imbawi. Magdukang ko ng iyong wali. Stoy! Ilong ko diha. Naay mga tao. Maikog ta. Uy! Mayong buntag ninyo. Mo sa dating simbahan na pwede sila kapalimigin ko. Barog na ko diha. Kinagsugod na. Mga igsoon sa atong ibanghilyo, naghisgot sa mga balaod nga gihatag sa atong Ginoo. Diin mao ang napo kasugo sa Dios. Ug tingali kamo na sayod kung unsa kini kabililhon alang nato. Tungod kay kini mao'y mugiya unta nato ngadto sa daan sa gingharian sa Dios. Apan nganong aduna mga tao nga wa mo tuman ini. Kining mao mga sugo kung ato lang untang patalinghunggan ug maayo. Alang na gayod untag kini nato. Apan sugo kayong palandungon, kadaghan gayod ang mawa mo tuman. Natuog ka mabinuol diha. Huy! Mga igsoon, ang usa sa mga sugo sa Dios nga mo Malas ka ilapas buang karon mo. ug maayo. Pagtarong O yaw. kining sugo nga dili Nagsigig pananaw ni mo mga tao. Apan tanaw ang atong palibot. Halos Ikagid ni mo eh. mabasa nimo sa mga pamantalaan matag adlaw. Kamino. Madungog nimo sa radyo. Makita sa telebisyon nga adunay gipatay. Hinampak! Karon lang bago mga kaigsuunan, usa sa ako mga kaila, ug suod kayo nako. Gipatay. Pagkasunod adlaw, aduna sa silaing gipatay. Usa ka batanong babae. Kinsa man ang mga mamumuno. Huwag nagbalita kung kinsa ang maong kriminal. Apa nagtuo tingali siya kining maong mamumuno nga huwag nakakita sa iyang gibuhat. Apa sortihan tamo. Wa malilong sa mga mata sa Dios. Tanan na itong mga binuhatan din sa kalibutan, nakita ka na sa atong labang makagagahom. Pero mga utana ko, nganong ingon man ani ang atong kapanahunan karon? Maurag barato na lang gayud kayo nila ang kinabuhi sa tao. Unsa may hinungdan? Tingali, usa sa atong basihan, kana gumikan nining mikatap karon nga mga illegal nga mga droga. Aban nganong wa man kini nila masumpo. Ani ang magayod ang atong pinalanggang mayor. Mitambong magyod siya nining atong santos nga misa. Ambot og nahibaw baka siya niini. Bahin nining problemaha. Kay matod para ba niya? Wa niya matutuki pa kayo kining maong problema. Kay busy in taon kayo siya. Iya kinigisalig sa atong mga kapulisan. Apanon sa magihimo sa atong kapulisan dinhi sa atong lugar. Nganong wa man kitay nabalitaan nga dunay nadakpan nga usa ka drug lord. O bisan usa na lang ka drug pusher. Mao kanay pangutana karon ngadto sa ato mga otoridad. Sila ang gitahasa nini nga mo'y mupakgang nini mga klasiha sa tao. Busa karon mga igsoon, manghinaot lang ta nga unta mahatagan kinig pagtagad sa mga hingtungdan. Ug manghinaot kita nga matabangan kita nining problemaha sa atong pinalanggang mayor. Manghinaot kita nga unta katong mga biktima mahatagan silang hustisya sa ilang kamatayon. Kay katong mga mamumuno, may giandam na ang Diyos nga silot alang kanila. Dili man sila masilutan dinhi sa yuta,
Apan labing siguro, dito sa itaas, dili sila makalikay sa hukom sa Dios. Busa iampo nato nga unta, mausab na kini mga tawhana, o makonsensya unta sila sa ilang gibuhat. Sige, pagkamping mo. Ay. Padre, ni ang pailangan ni si Mayor. Padre Miguel, Mayor. nindot kay imong wali ganiha. Maayo to, Padre. Para pagbukas sa mga tao nga dunay dunot ug hiwi nga binuhatan. Pasagdi lang, akong ipatawag karon ang hipi. Actually, nakadungog na ko sa maong balita. Bahin sa mga namatay. Akong awagon ang presensya sa atong kapulisan. Basig nangatug ang puling mga hinampak. Ako mismo, Padre. Nabalaka usab ni ini. Kay wata mahibaw. Bisan ako, usasad unya sa mabiktima. Huwag gipili ang mga daotang tao, Padre. Tinuod ka na, Mayor. Bisan kinsa nato, mahimong biktima nining mga tawhana. O wa ta makailaan nila. Wa ganita kay bao nga ani aron sila sa atong duol. Nagpamati ug nag-aninaw lang sa palibot. Ug nangita na sa nga sunod biktimahon. Mao nga ayaw pagkumpiyansa, Mayor. Ikaw sa Padre Miguel, ayaw pagkumpiyansa. Basig ikaw ang ilang isunod. Mayor, nahibaw na ko ni Ana, Mayor. O gisalig ko na sa Dios akong kinabuhi. Basta kay ang ako lang masumpo na unta kini mga tawhana. Madakpan o mabalhog sila sa bilangguan. Ako isaad nimo, Padre Miguel. Pahugdan ako ang pagbantay sa atong mga kapulisan. Dili ko buot nga mawagtang ang pagsalig sa akong mga tagilungsod ngadto sa atong kapulisan. Akong isaad nimo nga madakpan ra kining mga kriminal. Unsa kuno, Padre? Misaad siya nga madakpan ra ang mga kriminal? Mao ka na iyan sulti. Sige lang na siya saad, pero why natuman? Man gani siya makatuman siyang saad nga iyang ilisan o mga bagong likuranan ning atong simbahan? Bitaw, Padre. Maayo lang na sa saad ng mayura. Ay, pasagdi lang na ninyo. Mulutaw raman ang kamatuuran kung unsa ng klasiha sa pagkatao ka na si Mayor Mateo. Ug ang katawhan na unya ang mahukom sa iyang mga binuhatan. Nganong siya pa man ang nahimong mayor? Nawa man untay mibutar ana niya? Tungod stay kas. Ana, gusto na mo ni Ana. Isalig ta na lang sa Dios ang tanan. Asa na ba ni Mateo? Kadugay ba? Niya na siya paduangan madam. Nagunsam ka na siya dito. Nagpabilib na sad. Mudonate na sad. Kadugay ba ni mo? Nag-usap pa man ka dito? Ay, nakigsulti pa ko sa pari. Saan ba sa inyo gipanagsultihan? Ako lang isang gipasaligan ng madakpan ratong mga kriminal na nagtaktay sa isuod nga amigo o sa kantong batanong babae. Ayaw pagkatawa na, Billy. Larga na. Mayor. Lahos sa ilang sita, Billy. I-drop ko ninyo dito. Magmadyong nasab mo. Ayaw pagbuot. Pero ayaw mo kumpiyansa. Kailain nagmoy masuko. Kailain mo mailhan. Pero mamusil nagdretso. Billy. Mayor. Panganda mo. Karong alas 10 sa gabi, may sugaton mong mga kontrabando. Asa man, Mayor? Sa pantalan sa Pikas Lungsod. Tawagin ito atong kontak. Si Hippie. Basig may checkpoint sila ron. Pindutin ninyo daan. Mayor. Baso ni mo, Mayor? Ambil. Animal. Ngano, Mayor? May problema?
Sa misa ganihan ni Padre Miguel, gianunsyo gyud ang akong ngan. Uy. Sikat day ka, Mayor. Nahibaw kung ako mo'y gitirahan niya sa iyang wali. Daghan na kanong krimen nga nahitabo din sa itong lugar. Ug wa ko lang nahimo ang atong kapulisan. Ug ako kuno, busy kuno ko. Maong wa ko makatutok sa maong problema. Hilabtanon pariya. Ano ya? Sa may plano mo, Mayor? Gusto kong padadaan ninyo siyag mensahe. Usa ka mensahe nga makapabuka sa iyang mga mata. Pero unahan ninyo akong ipatrabaho ninyo. Isunod lang unya ninyo kang mensahe nga akong giingon. Og nahibaw na mo kung unsa ang maong mensahe. Kanang magmatngon na siya. Nakatawa ko sa Piliboy. Murag wakto. Labi na kong dili lakas angan sa hepe. Purog na sila. Malipay gid ani si Mayor. Kay pulos mga first class ang mga siyabo. Ilaw sa disbukiga, Piliboy. Oh, sa mali ay. Ang og aton na to na ilahaw sa ilang bahay. Mapatyan tang Mayor. Oh. Waki, ganun may unom ka? Na-checkpoint! Animal! Mga taga-pidriya kini! Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, usay pas magpaminaw ang uban pang masumpay ning atong sugilanon. Way hilakay, mga matay, tagsuwat og direktor Ray Arellano. Musika Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Garing, dalit sa RMN Drama. Ug mo to mga ka-listeners ang kuan part 1. So abang-abang mo sa part 2 ug sa part 2 sa Dungkoy ug sa part 2 aning Wahilakay no. So diri kini sa lamang mga daan na to kay giunhan na ta sa mga laing channel no. So watay mahimo no di man ta makigpareha ni kay para walay reuse content ba. So tagaag chance ni mga bag-o nga ga-upload ron. Ilahan ang mga diskarte no. Sagdan lang nato. Kay balo po ko nga maminaw man mo sila hapot kay siyempre ang uban madjulingaw drama raman. So kabalo ko nga maminaw gyapon mo sa ubang channel no. Muna nga kay balo makaibalo na mo sa istorya man ug mag-upload po ko sa maong drama no. So di na lang ingana na natong pamaagi para dili ta magkabanggaan. Ang atuan ay kanila mga daan sa no mga ka-listener no. So tagatog chance ang uban nga mga uploader nya punpuhon paning kamutan ako ning mahuman ako ning drama nga Wahilakay o kining Dungkoy para makaproceed na po ta sa lain no. Namanam lang punpuhon na kaluyan maka-upload tag dugang pang mga drama no. Makasuldo dahil pohon-pohon di okay na hindi na ako magpanghangyo pa pero naay ning comment ay nga mga ayo kuno siya sa tuy gusto siya matag pang load ay kung ganahan mo no kanang APM na ninyo akong Facebook no John Kent Anuta katong mga ganahan mo tabang no pang load no sa pagkaron mo dawat sa ako kay wa pa mo koy sweldo. Pero makasweldo na ko po, hindi na ako mudawat, mubalibad na ko sa inyo katong na yung mga hatag no. Kay siyempre uwa po kayo magsweldo na mangayo gyapon no. So, kung po makasweldo ko di na ako mangayo, hindi na ako manghangyo nga kisa tong muhatag no. Sa pagkaroon lang sa mga ganahan muhatag, mudawat pa ko. Dili sa ko mubalibad. Kay nanginahanglan man. Pero sa sunod, makasweldo na ko, paibalo ron po ko ninyo pero nakasweldo na ko para di na mo manghatag ba. Di man buta ingon aning kuan butang ta lang og magpahimo sa gayon ba kumo kay na ining hatag no. Dili ko ingana nga pagkatao mga ka-listeners no. Maikugon gani ko pagkatao, maikog kumudawat og nay manghatag. Kay siyempre parihas ba yatang galisod, lisod ang panahon no.
Pero sa pagkakaroon lang ng hinanglan ko no nga nay manghatag mudawat sa ko. Sa ulaw god mudawat sa lamang ko. Pero pohon di na di ko mudawat. Kay ulaw kayo gyud og mangayo pa no. Wasbon ako salamat ni Ma'am Grace Blanca Flor no. Nilang Ma'am Cecil Rubin ug sa mga uban pa nga gusto manghatag salamat daan no. Og amping mo kuno na God bless no kay muli na ko. Apo na apit na la size no. No, muda pagkahoy. Napong na. Agoy. Atong kahoy no. Thank you so much mga listeners. God bless. Amping mo kuno na